Gisalikway si Jesus didto sa Nazaret. Lucas Kapitulo 4 versikulo 16-30. Anya miadto si Jesus sa Nazaret. Maukini ang dapit diin siya nagdako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudyo sa adlaw nga igpapahulay, sumala sa iyang nabatasan. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Gihatag kanya ang kasulatan ni Propeta Isaias. Gibukad niya kiniog sa pagkakita niya sa bahin sa kasulatan nga iyang gipangita, gibasa dayon niya kini nga nagaingon. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Kay gipili niya ako sa pagwali sa mayong balita sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagsangyaw nga may kagawasan na ang mga binihag. Ug makakita na ang mga buta. Gipadala niya ako sa pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug sa pagsangyaw sa mga tawo nga karon mao na ang panahon nga sila luwason sa Ginoo. Anya gilukot ni Jesus ang iyang gibasa ug gibalik ngadto sa pinialan ni adtong simbahan. Ug milingkod siya aron pagsugod sa pagpanudlo. Ang tanang mga tawo mitutok gayud kanya. Mingon si Jesus kanila, kini nga bahin sa kasulatan na tuman na karong adlaw samtang nakadungog kamo nini nga gibasa. Gidayeg siya sa tanan ug dako gayud ang ilang katingala sa kanindot sa mga pulong nga iyang gipanalti. Mingon sila, dili ba anak lang siya ni Jose? Mingon si Jesus kanila, sigurado gayud nga inyong isalti kanako kining maong sanglitanan nga nagaingon, Doctor, unahauna pagtambal ang imong kagalingon, nga ang buot ipasabot, ang among nadungog nga imong gipanghimo didto sa lungsod sa Capernaum kinahanglan himuon mo o sab dinhi sa atong dapit. Anya mingon si Jesus, sa pagkatinuod, walay propeta nga gila diha sa iyang kagalingon nga lungsod. Hunahuna ninyo ang nahitabo kaniadto sa panahon ni Elias nga propeta. Wala paula na sa Dios sulod sa tulo ka tuig ug tunga, ug dakong kagutom ang nasinati sa mga tawo. Daghan ang mga babayeng balo sa tibuok Israel ni adtong panahuna. Apan wala gayod sugua sa Dios si Elias aron tabangan si bisan kinsa kanila. Kondili gipadala siya didto sa o sa kababayeng balo nga dili Hudyo nga nagpuyo sa lungsod sa Zarephath nga sakop sa Sidon. Mao usab kini ang nahitabo sa panahon ni Propeta Eliseo. Daghan ang mga sanglahon didto sa Israel, apan walay bisan o sa kanila nga giayo. Sinaaman nga dili Hudyo nga taga Syria maulang ang giayo. Sa pagkadungog niini sa mga tawo didto sa simbahan nga suko sila. Nanindog sila og giguyod nila si Jesus padulong sa gawas sa lungsod, didto dapit sa pangpang, kay ang ilang lungsod na himutang manibabaw sa bukid. Gusto ante nila nga itukmod si Jesus didto sa pangpang. Apan miliet si Jesus taliwala sa mga tawo ug gibiyaan niya sila.